Asa mo sibo? Dili to ganiya sibo. Upan ba yung pag sige magtawag sa ngalan? Hindi pag-ansik. Kaya mo nauyon ko niya. Gusto ko ganahin niya. Bakit na magod na ang bayuta? Karon karampunalan magtikaning tukog. Makasulay magbunal tukog. Pino kinig sakit. Talikod pa. Katakog buko-buko sa. Oh, no, no. Talang. Kung kaning tukog na ko. Ik kang bayuta ka. Para ka na kong likod. Para kay ay pambuang. Iba ginong kay globot noon pero sus sexy ginoon ni siya tako ginigpaa pero ahaklan ni dati pagignaw baga ikilay di kinakutayop noon ni bayuta bunalan ko ni ron karon panukad dadaan kadaan unya ni makaikyas unya ni kinapili panapit ug lain ngalan tawag na itong ngalan karon 1 2 3 go ya agay Oh, no, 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 no. Dong. Kita dong, oy. Ay nagtanawa lang gud akong naong kung wala kay gusto nang dong. Dong, kita makadong. Kita dong, oy. Ano nagibunal ako dong, ulom ni palwa dong. Dong, kita man ni dong. Kita ka dong, oy. Dong, ay loko. Kasakit. Ay, tabang. Kinsa man ka namunal ako, oy. Kinsa ka? Paila po, oy. Paila ba? Kinsa ka, oy. Kinsa mamunal ni mo, oy. Puro ko kita akong lamok.